Asam ng dula eh. Ha, naman sundot ang dula ba? Pirino, padali ba? Ang saan bataan eh. Nagsuko ng dula dito, masakatan ni Boss Marlo, padali. Hindi na. Nawag. Awa lagi, nanawag na inoon si Boss Marlo. Hello John. Asam ang Pirino. Hello boss, padulong namin ni Pirino diya boss. Ano na ba ay magsundot na? O sige boss, abante na meron, pabuta na media. Tugay, may mataan ni good ba? Oy, kini. Timing yun yung dalalan ni mingaw-mingaw. Diri gito mga agi, mga kulurum, klaro kayo, mga way lisensya, way restro. Pabutuin ko ni mga agi, diri kay karon tiba-tiba gini kong kwarta diri. Ay sa pre, dako pre oh. Matay pre, dakop juday pre. Patay pre atong item pre, gisecure mo pre. Naa mga simong bagang item mo. Dati sa kuha pre. Tara pre, likod pre, likod pre. Usa man pre, mulit sa tadi ha pre. Ay pre, murag alanganin yun pre ba, madakpan yun taan eh. Pre, paabot na ta diri ah. Ang saan na diya? Klaro ng dakop na. Buseng, dakop na buseng. Ay, balik-balik, kita kang dakop. Ay, wala na bitang helmet Pirino. Nya, saan man nato na John? Sapan tambus marilaan eh. Ah, naka-helmet sa inyo dito Pirino? Helmet? Na, ibo. Uy, ibo. Original naman na Pirino, kung ano to? Tara. Kanya, una sa amin. Kaya namin helmet, kaya mo wala. Awis mo sa kong helmet boss. Bang, ibo bay. Boss, asa rin mo na-assign boss? Mamutulog kurinte. Bita boss, kanina yung kauban ba? Saan na tigaya na telepon? Telepon bitaw. Inay madakpan mo kung wala helmet. Oh, kana lang boss. Madakpan dyan may gawa man may helmet. Nya, una lang sa amin ha? Kaya wala mo mga helmet, kami naman eh. Nya, trabaho sa amin. Uy, kini. Parahong ko ni. Boss. Uno sa boss. Oy, bossing, may hapon. Uy, bossing. Asang putol sa itong kurinte ron? Winti boss. Helmet maguni. Oh, lagi. Helmet. Lagi na. Pero dili man na pang motor. Pang construction man na. Ay boss, wala nang magilain helmet good boss. Sige. Putang na to na kanan yung helmet. Pero mali man yung pagsuot. Mali man boss. Kanang strap. Diri na. Sa suwang. Ay, mali day. Oh, sige. Okay na. Pero tikitan dyan pa muna ako. Ah, grabe, gibuhat na rin naman tanan boss. Manikit, Japon ka. Ah, walangan boss. Huwag man promotion mirror. Hindi ka bangyo boss. Ah, hindi good boss. Kaya sa tawa na ako pangyog ko. Kadali lang boss ha, ako'y tawagan boss. Sige, tawagin na. Gusto tawagan. Hello. Hello boss Marlo. Hello John? Oh, isa mo bali ba? Hello boss. Dakpan lagi mi diri sa kanto ba? Binuang. Saan yung dakop niyo ah? Pulis man ni boss or sundalo ba? Boss, pulis ka o sundalo? Dalo ko. Kernel. Ay, tinili na siya boss. Colonel? Ay sa, ang tunang mo diha. Natin yung gusto tawagan. Kahit abot ko. Uy, paring Colonel. Uy, paring Marlo. Ayaw na dakpang mga batos pa eh. Ay, mga batos di man yung pre. Oo, nana sila nulak kaon. Oh, baba pre. Ah, sige, palabyon na lang ako na sila ron. Salamat mo ha. Oh. Una kami ha. Oh, sige. Pasensya kayo pre ha. Mo man na kauban na eh. Pamalo. Eh pre, ating mo pre. Ay pre, ipalusot oh. Pabor ba eh? Tara pre, lusot na pre. Pasig bangyo din na to. Tara. Ay, kurang nagsid-sids. Mga daotang tao gini ba? Uy, boss! Ay, dyan boss. Nga boss, urag nindot mong motor ah. Yes boss, Sniper 155. Wow, 155. Nga naman lisensya. Pre, sinja daw. Wala pre. Boss, wala daw. Uy, wag man di mo lisensya niya. Drive mo. Boss, pwede ito mahangyo boss. Aw, hangyo. Oh, unsa may klase hangyo na be? Boss, nami good item re ba? Puti. Puti. Nanayabag na mga adik man siguro mo. Kasi adik, puti law lang. Na, hindi ni pwede ni. Manawag ko back up yun ani ba? Boss, ay na si panawag back up dala. Kaya ram na to ni. Aw, maupod. Uy, nagtanaw diya. Wala, boss. Aw, clear na diya. Be. Pero boss, Goods mo gani. boss, power kay na boss. Power jud kay na, boss. Di jud ka magmaya na. Amo ba? Ako nang pwede rin ni diya. Pwede na kayo boss. Sige, boss. Testingin, boss. Aw, sige. Testingan ako ni. Na, humot na kayo mong ilo ka na boss.